Ito, dito akong luha. Lari ko na mo. Salamat ito ko ninyo. Salamat kayo dong taon. Napaginaluin ako. Salamat kayo. Bawa, pumakasugat na ako. Isaw lang ka na mo. Dugay na ka nga dili ka kita, tay. Pito na katuig. Wala niya may long agam ka rin niya. Wala mo ilong agon. Namahaw na mo. Paniod to. Wala pagyapon. Tay. Long. Mingapon. Pwede mangutana? Oo. Unsa naman yung lugar diri? Ano ito nang kako pa niya sa tagbas. Kagbas. Kaya mamugikan. Dili, trabaho lang itong trabaho. Nangitag trabaho. Libur-libur ko naman. Wa man lagi may mga chinilas tay. May ikapalit ka. Wala may ikapalit. Ginoo. Unsa man ni si tatay imo manggialalayan? Amo ganin siya. Kita. Dili nakakita. Diyos ko. Pwede diri sa tatay silong tay. Dito sa tao. Dili na day kakakita tay. Diyos ko. Ang anak ako, di magpupunta sa mua. Ha? Kanina ko mga anak, di magpupunta sa mua. Aw, kibali ikaw mo'y kauban-uban sa imong Kanina din sila, kaya nagbuwang sa unaan nila, nagbuwang ako. unsa man nimo tay imo ning apo? Kamanghuran ako ng anak, Aw imo ning anak? kamanghuran. Napakay asawa tay? Naapot Manila kay namatay kong umagan. Oh. Na lasas motor na. Nung kung ba, stop-stop pa sila. Oh. Nagdisgrasya pa yun. Nagunsa ka dito atay? Ako umagan, stop-stop sa Manila, stop. Aw ikaw ba nagunsa ka dito? Dire, Oh. libur na po diha. Nang libor? Manglibor pa ka? Oo, paano, doon naman po kayo. Doon naman, Dili na juga ka kita tay? yun lang yun. Adlaw, kita adlaw. Mao. Dugay na ka nga dili ka kita tay. Ano ni, Pito na katuig. Wa nakakakita. Ang imong paginabuhi tay maura na maglibor. oh, libur ah. Parang lagi ko sa una sa primal. Agwanta lang. Wala mo ikapalit og chinilas. Wala lang. Wala may bugas ka rin ko. Wala mo ibugas. Diyos. Kaya ka na ni kamo, di po maling kapag nabugan tao. Makaya pa din nimo nga manlibor ka tay? Ang lawas kaya, pero umat ka, di na dito kaya. Nya unsa man nimo pag-alsa tay alalayan nimo siya long. Imong tatay Kung ko, 68 na gugpo. 68 na ka. Kapit mo 70. Matabilib ko sa imong hatay batay kay sa imong pangidaron ron manlibor pa ka nya dili pa jud ka kita. Mapugos ang taon. Mapugos sa gyud. Kaya na, mauwang po kong mga ayaw, kilimos lagi. Kasi wala niya mga hatag. Diyos. Oh. Hindi ka naging trabaho. Wala may long agam ka rin niya. Wala mo ilong agon. Namahaw na mo. Paniod to. Wala pagyapon. Ang abang asawa dito, kaya pag-iwa mo itong asawa na itong taon. Oh. Ang taon, nangbugas. Ang taon, Dugay na imong asawa niya adtong Manila tay. kapit na mabuwan. Hapit na magbuwan. Hindi, ang ito, nangita mo itong kwarta rin itong kaulang ano ito. Mahal ba ang kritik? Lagi pud. Ang itong mabatas kayo, muli dayon. Muli. Ito si Miss Pagabrehan niya. Sa una. No, okay lang pud ay. Wala na akong papa. Ito yun, mapugos-pugos. Ito yung aswag ng sinat ko. Ikaw tay. Hindi akong tabang-tabangan ka rin. Mapugos ang Mapugos ang aswat og sinakulong. Pugos ang taon. Tabang-tabangan kayo. Kaya yung ka. Kita lagi. Yung ka. Pag pile song may. Noon lagi ko ni papa ya. Ginoo. Bilib ko sa imo lang balong kay nagkunahuna jud ka sa imong papa. Nya karon tay nakahawl mo gumay didto. Wala. Ginoo nya karon tay og dili ka kahawol tay wa mo kanon. Diyos ko. Bantugan juga diri atay nga mohawl pa ka gumay. Oo. Mao? Wala naman ako diri. Kanang akong kusina gani. Ako rin panibanday. Wala may kasuhod. Kaya but, gisi na kayo atok. Kabalo pa di ka panday tay bisag di ka kita. Oo. Kaya panday. Magkusuhod na sa kita pa ko. Unsa man tay imong lang gina-estimate. Memorize ko na. Diyos. Kanang magatong panangsin. Memorize ko na. Nabi napansin ta jud mo tay bagay ina ra mo kusitan aw sa inyo di atay. Kay ngo man og na kay kibali napiang ka kay gialalayan man kasi imong anak. Dili na day ka kita di ay. Dundo. Ang guru yung, di ko guru yung, hagbong ko ni kanal yung kanal yung hagbong ko. Diyos ko.
Sige tay, naku ihatag sa inyo ha karon tayo kay wala man mo kahawol dito tay. May na lang ni palit ninyo bugas ha. Isa mga dong. Ha? Yeah. Inyo na ni pangpalit ninyo bugas ug sudan ha. Oh, dawata. Tawag na yung ilo. Salamat po kayo. Ito ba po, kasugat na ako. Sa ako na mo. Ha? Pagulugin ni kayo. Ug wala po na ako nasugatan tay. Pagbuot yun as Ginoo tay nga masugatan ta mo. Kanto, dyan akong luha. Kaya kinaan. Salamat ikaw ko ninyo. Salamat kayo dong taon. Mapaginaluin ako. Sige lang tay, ang una to pasalamatan ang Ginoo tay ha. Kana pangpalit ninyo bugas tay kay wala man mo kahawol. Ha? Ginoo. Tulong-iluhan ako dong. Salamat. Yeah, salamat po kayo. Yeah. Salamat taong kayo dong ha. Salamat kayo dong. Kapag gining bugas ani. Una-una niyo sa ulo salamat panyapon mo ani wakit. Nakuna mo gay na tayo kung saan na rin yung panihapon. Sabi ng bugas ng taon, pati ng mahal lah. Lagi tayo no? Muna giingon tayo no tay. Basta sa Ginoo lang ta perminti magampo tayo na dyan mo abot na grasya no? Kampo, magitahin mo yun. Pamahilain mo kung madangpan, ginawa mo yun. Kana mo'y maayo tayo ha. Managbuot sa kong kinamito. Kana tayo ha. Muuna na mi tayo no? Long makatuod mga sa inyo ha. Kung sa may ngalan ni mo, ikaw tay. Ito. Kung sa may apelido ninyo long, De La Cruz. O sige, kay mga tanang, taga-dirira mo. Kay mga tanang-tanang ko po kung basin kaluyas Ginoo nga makabalik ko ha. Sige tayo, magtos ako tayo ha. Salamat kayo dong. O sige, ambing mo kanunay ha. Sige tay, salamat sa Ginoo tayo ha. Sige.